Sus, na ako'y namatikan. Tiirong ko na kong asawa. Kaya nagduda ko, nagniwang na siya ron. Unya, murag, ambot lang. Sakit, murag na ayaw ko nabatsagan. Kuyaw na ni. Delikado na ni kayong himo niya. Nakaditi ko kay nagniwang na siya ron. Nagniwang yun, ambot lang. Paniirong ko na siya. Okay, pagtuon ko na siya. Gini ka to. Murag na arit siya dito na kita. Ganinar, gatibiid ko na niya. Saan yung asawa yun? Nag-uwi, mag-guri na siya na ako. At nagduda ko na sa asawa. But lang, ano na siya, numar na, basta sakit sa kong lugan, nanaon ko, duda ko, maniid ko, duda, maniid. Nasaka to siya. Tara siya. Babe, kumusta naman ka? Tagor ba nito? Alamin na lagi ka ron. Babe, nahultin mo babe, murag natakan ako sa kumbana babe. Babe, nganong natakan man kaniya, unsa may rason? Da, natakan ko niya, igpit sa kain ako. Ay, maayo, magtaban lang tayong duha. Aw, kung seryoso ka na ko, mukoy ko nimo. Asan to siya? Berdira to siya padung. Maniid ko. Ambot lang. Nakulbaan na ko. Kung saan nag-iimo nila. Ay, sakit kong dugan ng ani ba? Maniid ani. Ini. Naayos lang. Nga naman kami. Aha! Naaday mo! Susumbot lang! Nadakpan ka mo! Babe! Naharaman din mo diha! Sa pag-ihimo ninyo! Nagluib mo na ako! Nagluib na yun ka! Nga naman na! Babe, nga naman! Pamanta ko makulang niyo nga naman na! Nagluib yun ka na ako! Gini! Bantay mo! Bantay lang mo! Langga, din ako nimo. Igpit ka kain ako. Unsa? Dili! Kaya mo na mong gibuhat ni mo na ako, mayroon pa kay dili. Ayaw pa yun na, babe. Ayaw pa yun na, nakidako ko gusto ni mo. Nangisiya pa man mong gipuli. Nga, una. Ah, basta, din ako nimo. Igpit ka kayo. Sus, mag-inaanak lang ka? May time ra yun. Isumpa yun ako ni mo. Ipabarang ti ka. Diha na ka. Sakit kayo yung gibuhat, sakit. Madto ko itong ni tatay. Pabarang ko na sila. Siyang gibuhat din ako. Nagluib. Mat lang, may lagna si tatay. Pabarang ko na sila. Partis akong mana sa banga akong bulngon ron. Giluiban sa iyahan ba na ibaylo atong lalaking ting niwanga. Patubang diri sa kuha. Maay tuyo dakong problema. Itakon kayo diri sa akong bulang. Kung bulang baso. Nakatupis ang babae ug tualya. Tapos ang lalaki nakaputi. Tapos ang tinuod nga bana medyo jabi-jabihon. Midagan. Dili paingon. Ayo. Another customer na sa ni. Bao. Akong buhaton. Kung ako ning ampuan ni daan. Pa. Kay mga muyo ko daan. Kay, murad. Isa. Pagka ako ba ni? Bang! Ngita juga. Kini malupan. Maluibon ayo. Nay, mayo kinaagan noy. Nakoy isultin nimo. Dong. Matay. Murag. Gadali man ka. Dako gid siguro imong problema ay. Murag ikaw man to kung nakita sa akong aning bulang baso nga giluiban sa asawa. Ali, dayon dong. Mangayo ta kog tabang nimo noy.
Kay kabahin na sa kong asawa nga nagluib lagi. Mangayo kong magtabang. Kung pwede matabangan ka mo, mubayad ko og pila. Mubayad jud ko bisag pila. Ako'y bahala, anak. Himuon ang tanan. Bisag ato pa ng barangon. Mahimo ko na. Kanang bayadong. Bisag di pa ka mo bayad. Basta, mapatunayan lang nako nimo nga ako'y banggiitang manugbulong din sa Escalante. Ako'y banggiitang manugbarang. Mao ko sa'y gusto nimong himuon na to. Hindi mo mabarang na sila noy. Sila lang duha kung gusto. Kay nagluib na lagi na, nagluib na gyud. Imbot lang. Basta himuan tanan, himuan gyud noy. Maluoy tao ka noy. Maluoy ka. Barang. Kana. Mauna akong ganahan gyud dong sa usa ka customer. Kanang naay ipabarang. Gusto na ko, yun bang may nahihirapan. So, pungko na ari. Tupad kay pakit-on takag-unsaon na pagbarang. Dali do, pamko. Salamat. Ay, salamat noy. Salamat kaon pagbarang. Mabarang tana no dong. Kung aduna kay picture. Dara noy, yung picture noy sa una. Tambo kayo karon hiniwang sa may patay na ko na ng laki. Dara noy yung noy mauni. Teko no. Sila ni ang akong nakita. Ayaw, kalma. Kita ka aning lansang. Ato silang patilawon. Gusto kang barangon? Sige noy. Sige noy, kumaluoy ka na. Maogi di ini. Nakita na ko. Tambo ka na sa una noy. Tambo karon hiniwang na may patay na ko laki. Ang babae nga nakatupis. Ang lalaki nga nakaputi. Ato dan sugdan. Ako'y bahala. Ato aning ampuan ang ilang picture. Kani ang atong gamiton. Gusto ka? O dako-dako pa ni? Kani. Ito atong ampuan. Pasay skiri. Skiri. Ako ang dokon ang uha. Ano man eh, sakit pa ni kong ulo, babe. Ana, sana. Usban ako. Asa pa may ipadaso ni mo? Ay, pwede na siya tiyan. Ang tiyan dyan siguro ano eh. O ka na yung tiyan, ganyan din dyan kalakaw. Kung gusto ka, buhatan tanan eh. Buhatan yun eh. Ang tiyan. Maunay pinakadabis diha. Ang tiyan. Maong atuagi ni silang paantoson. Kanang di nakalakat, di ba? Maunay mong gusto. Oh, kana noy, kana yun, kana. Atong himuon. Kalma, babe, kalma. Pwede na. Wala na. Kabaos na ka. Salamat. Maong magpuli karon magmisi nga manipayon. Kay kabalos na ka. Ay, salamat noy ha. Mga pila ka na noy. Bayadan na noy, mga pila. Salamat yun kayo, salamat yun. Nagkabawas na yun ko sa masawa. Ayaw na. Kay balo kong maayo ra kang tao. Libre na nimo. Salamat yun. Salamat. Maong congrats. Salamat yun. Maong panidi ha. Basta kabalos na lagi ka. Maong o sige na. Salamat. Pwede na kakalakat. Salamat. Ikaw ko ni noy ha. Oo. Daladay nalimot pagkos niya. Pwede na. Salamat ha. Salamat noy. Salamat yun noy. Hey guys. Yes. Bantay, kindagan, iglang kami dito. Tangkok mo, gulong dito ka. Igo, pakat rin dugan, ah. Bantay! Dani, dagan itok mo, Trigard. Kung papatay ka, pakat dugan, ah. Bukan likod rin. Guru, ang tikling ko, kamukhamang pakat rin yung iliyo. Patay din ko na. Hanap po ng mga busador, oh. Kasamok-samok na po sila sa hanggang harian, oh.
Dili gin lamang hadlok ng engkanto. Kanto, Dre. Kanto Dre na. Tanggot ha. Nakutan. Mabuyagan ta, Dre ba? Oh, may pag buwag-buwag Dre, perdagan ta buwag langgam. Sige. Mayo ni palanggam-langgam ko para di ko na makita. Uy, tara. Patay juga ng kama ka, sundaan na ka, jam ka. Amoy ate, manilang kama ni. Lisoda pun teruhon, gelangasa pun. Kene, keimpun dok, poak ah. Uy, gok! Pri! Alim, Dri! Nakaigok na ako kayong langgam! Ali! Kaya kaigok! Pre, naunsa ka, pre? Nakaigok ko na itong langgam! Pagkadakuha! May pagtuon na to, pre. Oh, ta! Ang tonto! Ang taon! Tay! Nawa! Mandari nga! Laro! Nakaigok! Ganyan na! Matay, pre. Sig nagpalanggam-langgam ra to, pre. Di, Pri! Langgam dito! Klaro kayo! Igok na po ito ganina! Matay, pre. Asig dili to ingon ato. Muli na lang ta kay matay. Kuyawan manong to. Aw ta, Pri! Muli ta! Kinakuyawan na po ko! Pre, how gabi? Na! Naigok! Igok to! Iko siguro to, pre. Punta! Kuyagan pa ta dra. Magbayad mo sa inyong himo. Buyagan ta mo. Patay na! Igok ko to ay! Na, pre. Oh, pre! Oh, sige! Pre, masig nabuyagan ni siya. Ay, ayog dadon to ni sa Bulay Ruyo, pre. May pa pre, dalo na to. Uy, pabulong minaw. Naunsa man din adong. Anong kinahanglan man ang ipabulong? Tingkalit naman ikatumba ganina ano. Gikan na bebe na nero. Ah, natumba. Gikan mo na niro. Tapa, kay akong tanahon sa ako ang gamhanang baso ha. Nabuyagan. Grabing engkanto, hindi raning inyong kauban ba? Nabuyagan eh. Kinahanglan taning hingagaon og bulong. Kay og dili mabuka ni ang iyang ulo. Mao ipungko ninyo dare. Kamong duha. Mahimo ba? Padaplay na mo? Sugda na takag bulong dong. Ay kabalaka. Maayo lagi ka. Ako pa. Ako'y bahala. Maong sugda na takag bulong ha. Islam de ka dong. Naunsa ka na buyagan? Kalma.
Yan ay nasa. Oh, ay sanoy, kinayo na ko noy. Saan ka to? Kay ayo na ko. Abi na kung magpabulong ka. Gutuman naman eh. Mangita sa gurton yung biyabas. May pakay parte ng gutuma. Iya dan yung bangita ha? Ayo pa kay gutom na kayo. Agay! Kita! Ala ka, imuha na siyang gituklod. Ako di ay. Tara siya yung gituklod kay sirokan ko no. Da nagabaan. Nilaki nyo, maluwi mo na ko. Sakit kayo. Mahilog lang gurto na katatay GR kay luoy naman kayo. Atuan ang patiwasan dito kay sisiroka abi na. Gata ning tawanan eh. Grabe. Kababata. Mao bitaw ni basta dakog kaon. Kabugata. Kani. Nana sa ibang kong customer. Nana sa kwarta na sa ni. Sabi na sa diba? Kadugay. Tay, ngagawa naghilo tay. Hilaw tadi na. Aw, dali kay dali lang na pala nako. Ibusdak ninyo daan eh. Ay, ibusdak dai ni Noy. Tay! Tabang! Tay! Luta na ko tay! Ikaw dong ba? Duda nagi ko nimo. Napiang ka o nabuang? Matay kaniha ra man ka kinatawa. Saan gid hinungdan nimo ani? Nganong nainana man ka? Tay! Piyan ko tay! Labi kong gituklod! Ikaw dong. Magsige pa ganit kag katawa. Makatilaw mi ka na ko. Seryoso biya ta diri sa pagbulog maong ay gid pag-ingon ana. Maong pwedeng dangon na nimo mong sige katawa. Malatos gid ka na ko ron. Tay, sige ni siya katawan nimo tay. Naibog mong guron nimo tay. Silahis manigud tay. Ipon-pon ko na ni. Di ato yung hiloton. Matay, kaniha raman di ka. So guys, shout out namin ni Ma'am Brinda Swamson og ni Sir Noel Inspire from Pinoy in Canada guys og ni Dong Clarin TV, Fred Viajeros Vlog, Kauyog TV og Team Katraveler og sa tanan na lang gasuporta sa mga guys sa tanan taga Escalante si especially DJ Oms o ni Sir Ondo Alcos o tanang DJ sa Atraca. Daghang kayong salamat ninyo guys o kanang labi na sa mga taga Escalante nga nasa Guas no. So amping mo kanunay o sa mga tanang taga Palaw o especially sa amo ang pinalanggang kapitan si Ma'am Salili o among mayor si Mayor Bibuya po sa among vice yani Jojo Gabriel. So thank you guys. Okay. Yes. Shout out ko sa kay Noel Inspire. Noel Inspire. Noel. Sir Noel. Shout out ako ni Mandra. Okay. Ma'am Brinda. Ma'am Brinda. Kay Ma'am Brinda M. Sonson. Ma'am. Shout out ako diha ma'am. Thank you so much. Next. Shout out ko des mga asawa nga nasa Tubuso. Hi. Sa akong mga bata si Christopher og si Mary Chris.
Good afternoon. Kamu na ko sung pangasawa no na sa Golden Lake. Love you.